Sa atong unang pagbasa, giklaro dinhi sa kaalam ni Solomon nga gibuhat tas Ginoo nga dili mamatay. Dili kamatayon ang gihatag sa Ginoo nato kung dili kinabuhi. Nya kining kamatayon bunga ni sa kasina sa yawa. Mao na ang yawa nasina mas Ginoo kay wa naman siya kapuyo dito sa langit. Iya sang gipaningkamutan nga ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa mga tao iyang patyon. Nya unsaon masyawa pagpatay ang kinabuhi, iyatang tintalon nga makasala. Ngilingay mong tupad na wa pa ka mamatay. Mustay mong kinabuhi wa mamatay. Oy, makasa ganita ang atong kinabuhi mo hinay-hinay na nagkamatay. Ang sala gyud mo patay sa kinabuhi. Nya mo grabe na gid atong sala nang gitawag natong mortal sin. Mao na gid nay sala nga mudagyo sa impierno. Okay lang nang binyal, madara nagsakripisyohan, magampo. Nya mo kumpisa labing menos kausas usa ka tuig. Basta binyal sins. Pero mortal sins na gani dagko ng sala. Bisan pag unsaon nimong sakripisyo basta dili ka mangumpisal, maimpierno na gid ta. Mao ni ang gitudlo sa atong simbahan. Mao ni ang gipanghingusgan sa mga santos sama ni San Martin Obispo o San Martin sa Tours nga sige gid siya sulti nga magbago renewal. Diri sa atong unang pagbasa niingon sa diri pagsulti nga kadtong mga makasasala mauray mamatay, ang mga matarong dili mamatay. Kani ato ni siyang sabton dili sa paagi nga tawhanon, kay bisan gani si Kristo matarong man siya pero namatay magid siya. Si Mama Mary buutan sa kayto namatay magyapon. Ang gipasabot ani nga kamatayon kana bang dili maimpierno. Kay ang impierno magyud maoy final death. Matud pa sa Book of Revelation, second death ang impierno. Anya unsaon man aron dili ta maimpierno, sa atong tubag sa Salmo gibutang dinhi nato ang atong tubag og daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Musugod na gitagdaig sa binuhat sa Ginoo, mamiligro na taana. Ilingay mong tupad na wa ka magsigigdaig sa imong naong. Kaya usahay ra ba particular kay ta sa atong naong. Gusto kita atong naong daygon, ang atong kaugalingon mo'y daygon, labi na karon na aning social media. Gusto kita daghang mo like sa atong i-post. Mao nang sag-unsa na lagi pangbuhat, kuluran ang buhok, papution ang naong, mga kilay kiskisan, mga pilok, sumpayan. Sag-unsa na lagi pang make-up para lang yun daygon. Ununga na, ununga. Kinahanglan sa atong gibuhat, sa atong kaugalingon, o gibuhat nato sa katilingban, ang Ginoo gyud maoy daygon. Unya aron dili ta mailad sa yawa nga mahimo tang self-centered. Ato yung puy-an ang gisulti sa Ebanghelyo. Ug unsa may gisulti sa Ebanghelyo, mahimo gid tang mga sulugoon. Nya ang sulugoon nga tinud-anay sulugoon dili mangayo og pasalamat. Samot na sa pagdaig, di siya mumangayo ana. Kung makabuhat na kuno ta sa tanan atong buluhaton nga makaayo sa atong amo nga mao ang Ginoo sama ng work of mercy. Mao man ay makalipay sa Ginoo, works of mercy. Pila man kabuk atong corporal works of mercy? 7. Nya naa say spiritual works of mercy. Pila man sad kabuk? 7 sad.
So mahog og 14 tanan. Bisag ka na lang buhaton anato. Wa na masad mo ka memorize ana tingali. Galisod na mag-memorize sa corporal be ato ko nung suwayan, corporal works of mercy. Pakana ang gigotom, paimna ang giuhaw, bistihi ang hubo, pasudlas inyong balay ang way balay, nya atimana ang masakiton, duawa ang binilanggo, ilubong ang mga minatay. Ilubong, wa mo ingong ikrimit ang namatay. Ilubong. Kita rabang karon ato rabang ikrimit dayon. Muna, corporal works of mercy na siya. Karon, ngay na nga igos bagyo din sa ato, na magsigitag panghatag og makaon. Nya na asay na nga wagtang ang balay, pinaagi ani itong DPR, motukod sa tag mga pipila ka balay para nila niya ang mga giuhaw, way tubig kay wasan mo agas ang MC ato sang tagaag hinabang tubig niya masakiton tagaag tambal nasay uban wa gi napunit nga sinina kay naanod sa baha anam sa tay na pundo-pundo dihang mga kuan mga katong mga gipangdunit para atos linog atos ang gi-distribute nagkasinina gitaon sila mao na corporal works of mercy kung matuman na nato tanan og unsa kadako or unsa kagamay sa atong nabuhat di kita magpaabot or mangandoy nga daygon ta or pasalamatan kamong mga asawa sa sige ninyong atiman sa inyong bana, mahumanan ninyong atiman ang tanan niyang mga kinahanglan, ayaw gyud pangayog pasalamat. Bahala na ng imong bana o magsige naghisgot sa silingan adto na noon magsigig daig. Ikaw hinoong nagkasingot, nagmaayo, wa gyud ka dayga, ni adto pa gyud mo daig sa silingan. Purti na nimong buhat og pasiksi nimo diha, pero ang daygon gyapon indutag sampot ning atong silingan. Ikaw, di jud ka isgutan. Ayaw na lang, ana. Bahala lang na. Ako sad, sige sa kong baligyag slot din eh. Wasan mo'y palit-palit. Sige lang kong baligya. O mahurot na nigbaligya tanan, dili jud ko magpaabot na daygon. Nya kamusang namalit og slot, ay saan mo pangayo og pagdaig or pasalamat. Sige lang yung palit og slot. Nya unsa may ato isulti inig human kuno, igo ra kuno gitang moingon. Mga sulugoon lamang kami og nagbuhat sa among katungdanan. Nindot ano makaingon din ang Ginoo sana all. Ngamo na atong buhaton niya kun magsigi na ta og buhat ana panalipdan dayon tas Ginoo. Malikay na ta sa mga linog, mga bagyo kay kanang atong amo nga gialagaran nga mao ang Ginoo usa ka mahigugmaon, buutan, mangging huna-hunaon og labaw tanan porti kagamhanan. Mao nang og siya nay manalipod nato kay mga buutan tang sulugoon dili sad taniya dana imidjoker ba kanang midya nga tabang the best gyud nga tabang. Muna ato nang hinumduman kanunay aron kining atong nasod makabangon unta ni karong pagkalukapa ning daghan kayong mga trahedya sa bagyo, sa linog, sa korupsyon ug uban pa.